Encantadia fever is definitely on. Atol sa pagpahigayon sa Diyosa ng Cordova kagabi, ang mundo ng Encantadia ang nagsilbi nilang tema. Abisala Espa, mga taga-Cordova! Gikan sa mga costume sa 13 ka mga maanyag ng mga LGBTQIA+ contestants ngadto na sa disenyo sa stage pulos Encantadia inspired at matod sa artistic and overall director ni ini nga si Junbert Bentulan 400,000 pesos ang ilang gigahin alang sa stage design aron masusama gayud kini sa hulagway sa set sa Kapuso Primetime Series nga Encantadia. Ang pambato sa Barangay Alegria nga si Maria Hard Napoles ang nakurunahang Diyosa ng Cordova 2025. Samtang karong gabi sa Encantadia Chronicles Sangre, nagpaunhanay sila Mitena ug Perena sa pagpangita ni Tera sa kalibutan sa mga tao. Gustong masayra ni Mitena kung kinsa si Tera ug unsa ang iyang gahom. Makatabang ta sila aron masubay si Tera sa kalibutan sa mga tao. Kana ang dungantang sayran karong gabi sa Encantadia Chronicles Sangre pagkahuman sa 24 oras.